Sa kapaspas sa dagan sa modernong kinabuhi, mahinungdanon sa atong tanan ang oras. Usahay, kulang ang 24 oras, aron mahuman ang tanang importanteng buluhaton sa matag adlaw. Sa kadaghan sa trabaho ug buluhaton nga gikinahanglan humanon, adunay mga higayon nga ginabuhat nato ang alang sa balay o sa trabaho samtang naa kita sa biyahe o gidungan nato sa lain pang buluhaton. Tungod sa modernong teknolohiya sama sa cellphone, pwede na mahimo ang mga butang, bisan pa ang naa sa biyahe, sama pananglitan sa pag-check o balanse sa bank account, o magdeposito o mag-withdraw sa bangko nga di na kinahanglan mo adto sa bangko. Mudawat o magpada og bayad o kwarta sa bisan asa ka pa nga lugar ug oras. Posible nang himuon ang mga sama ni ini mga transaksyon, apan sa mas paspas ug sayon nga pamaagi. Usa ka butang ang kinahanglanon nga anaa kita, mao kini ang cellphone. Ang mobile phone commerce usa ka pamaagi sa bag-o nga teknolohiya nga pwede na mopalit o mamaligya og mga produkto o serbisyo nga gamit ang cellphone sa pagbayad. Ang cellphone adunay mobile wallet, ang usa sa mga teknolohiya nga gisaligan nga makatabang sa pagpalambo o pagpausbaw sa mga gagmay nga negosyo. Niadtong tuig 2004, gilunsad sa Globe Telecom ang electronic money nga GCash. Gamit ang GCash, ang cellphone mahimo na nga gamiton isip mobile wallet. Ang mobile wallet mamahimo nga masulan og kwantidad sa kwarta. Pipila ka bulan human ang paglunsad sa GCash, nakig-partner ang Rural Bankers Association of the Philippines sa Globe aron makaapil ang mga rural banks sa pag-ugmad o mga serbisyo gamit ang bag-ong teknolohiya sa cellphone. Mahimo nang mag-deposit o mag-withdraw, magpadala og kwarta sa mga mahal sa kinabuhi, bayaran ang mga delivery sa mga suppliers. Labaw sa tanan, mamahimo na nga mogamit niini ang mga kliyente sa mga accredited rural banks. Dali na lang usab nga modawat og GCash isip bayad sa mga produkto o serbisyo. Ang nadawat nga GCash pwede nang ipadala sa laing mobile wallet o i-deposito sa bangko pinaagi sa text o ita-cash out o ipailisan og cash sa mga Globe accredited outlets. Ang mobile phone banking services mao ang wireless nga serbisyo kung asa pwede na himuon ang transaksyon sa bangko ug ang pagpadala og kwantidad sa kwarta pinaagi sa cellphone. Tungod kay ang pagbayad sa gipalit nga produkto sa makapaspas sa pag-text, mahuman ang matag transaksyon sa pipila lang ka segundo. Dili lang kana, barato pa ang ingon niini nga pamaagi. Muhatag kini og dako nga kahigayunan sa mga gagmay nga negosyante aron sa dugang nga mga customer, mas dako nga kita ug mas dali nga pagdumala sa cash. Kinahanglan lang sa usa ka interesado nga negosyante nga magparehistro isip usa ka partner merchant sa bisan asa sa pinakaduol nga mga Globe accredited rural banks. Dili na kinahanglan nga mobiyahe, biyan ang negosyo o maghulat og dugay aron magbayad og loan. Pinaagi lang sa usa ka text, bayad ka na. Mao kini ang usa sa mga kaayuhan sa paggamit og bag-ong mobile phone banking services. Mudaghan pa og maayo ang imo mga customers tungod kay mamahimo na nimong ibaligya ang mga produkto o serbisyo bisan sa mga layo nga lugar. Mahimo sab nga modawat og GCash nga bayad, magdugang og delivery service o bayaran ang mga suppliers gamit ang GCash, gamit lang ang cellphone. Sa paggamit sa mga serbisyo sa mobile phone banking services sa mga rural banks, daghang pamaagi og higayon aron mutaas ang kita ug muubos ang mga gasto sa negosyo. Pareho lang kapaspas ug kadali sa pagpadala og text message ang paghimo sa matag transaksyon. Adunay laing kahulugan karon ang SMS. Dili lang kini gitawag nga short messaging service, kung dili ang SMS karon pwede na usab tawagon nga send money, make money, and save money.